Aday. Buruin ako ito karoon niya ba? Pagkata niya gahapon, no? Kapit wala na dahil natugon sa lanti. Pati dyan sa kita sa wala na akong matuhod. Alangan niya, di man ko kabalibad no, kay. Manok mo dito balay na. Lami, manok. Dili niya wala diya. Kaya niya ko, di kabalingan ko yung mga magmanok. Tama man na imong kwarta. Palitan naman nimo. Iya pa, di ba extra? Pila naman na imong kwarta. Nay, Wala, hindi palitan naman yung isa. napadua ako napalit. Oh, eat na lang imong kwarta. Oh, dalawa, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Di mamatay di mo, ma'am. Ako kalawasan ako diya, pagod ko. Kalawasan dyan. Suga ni. Kalawasan. Amay, no? Ganapantay. Sobra bulan kaya yata ako wala na nakabalik ya. Anak kayo kung ka. Wala pala dyan pa ka. Amay, no? Sige, tinapangalan. Tawa na jadi. Asa di ay? Ay wala na. Wala oh, dapat piso diri oh. Isa na lang. Para ba oh, nara di ay diri. Ay. Lagi na na oh. 5, 6, 7, 8. Ya, kena. Tama na kay imong gipalit duha. Oh, 10. Kuag duha oh, 8. Papaisa na magiging palit ako. Isa isa. Iniha isa. Then gusto ba nimo ato alcohol? Wala. O pero Ah, ibalik mo na ako. nasa. Dili ako. Nangingog ka, no? Naningog na dyan ya. Naturo na dyan. Sama ka pa pala ito eh. Ano ka ang kami ito eh? Siguro sa una, dapat ko siguro sa una. Ayo. Wala na kulit. Wala pa da. Teng. Kuhanin mo. Wala pa daw. Ako ko na human. Ay, puto ba? Ha? Sakit siya? Ganit siya eh. Buwan ano? Sobra bulan dyan ya. Gapon mo sa kung magkahilat na pinanglan man ako overtime man ako kuhan. Sa masteran ito, wala na ako magpakuhan gapon, nagkasisin, hindi ko nanawa. Kuya, sakit na lang. Ha? Kaya na. Sakit kamay? Kaya na. Ang sarili. Alay! Ano? Okay, oy. Ate, duwa lagi na kulong. Ako pa na. Ang bala ko. Sakit agad. Kabangi, be! Ito naman, kagawas, may duwa na lang. Ay. Dito sa matulog, ma'am? Dabaw? Tulong na lang na bilan.
ay, pagkunalay na dalan. Ilan ay. Atay, maduwan ni bilin kay kuha naman amigo na ako na. Isa, duwan na lang na bilin. Duwan na lang na bilin. Ay, matay. Ay, duwan na lang kinabilin. Patay ka ba, no? Tabagi me! Matagal pag imugkwan lagi ay. Patay, matahatagon. Ay, dili takwaon. Ano to pala may kaya? Ang saan ka, hindi. Walagi. Ang nila. Patay, gibantayan pagid me. Luwas diya. Kadami me. Luwas. Luwas po ko. Oo. Gigi, patyes akong balay. Gigi. Wala dayon me. Isang. Awa sa gigi. Ato Minecraft. Daddy's good. Daddy's great. Ano? Uban! Asa naman? Ay, Laberto. Sa dugay mahilot. Klaro kayong malusay. Sa uban nilang giay ko. Muna di ba ito beragad mo? Kaya na, kamu. Mamang din nakauna doon niya. Hindi mo pa sa Riswell. Kaya lang nagiging. Bakit mapalpak pa? Bakit magulan? Maujud. Maujud. Bakit magulan? Ugma na lang. Pagkabigyan na ulan, balik na po. Hindi di maumang. Yan kita magsaad-saad, ane. Wala ginita ka adto. Wala ganun.